Okay, so naa na ta sa chapter 32, no? Sa 32, so hopefully mahuman na to ang 32 o 33 karong adlaw. Ato ang sugdan igso, no? So mao kini ang mga banay sa silangan. Okay, so ang chapter 32 verse 1 nag-ingon, ang mga kaliwat ni Ruben ug ni Gad daghan kaayog kahayupan sa pagkakita nila nga ang Haser og ang gilid angay buhian og mga hayop, miadto sila kang Moises kang Eleazar nga pari og sa mga kadagkuan sa Israel og miingon. Verse 3, ang Atarot, ang Dibon, ang Haser, ang Nimra, ang Hishbon, ang Eliali, ang Sedma, ang Nebo, ang Bion, ang mga dapit nga gilaglag sa Ginoo pinaagi sa katawhan sa Israel, maayong buhian og mga hayop og kamo nasayod nga kami daghag kahayupan. Verse 5, busa ko naluoy kamo kanamo, ihatag kanamo ang maong mga dapit. Ayaw na kami dad-a tabok sa Jordan. Okay, so verse 6, apan giingnan ni sila ni Moises, but balang kamong magsigig lingkod dinhi samtang muadto sa panggubatan ang inyong kaigsuunan? Ang inyong pagbuhat sa ingon makapalong sa kadasig sa katawhan sa Israel sa pag-adto sa yuta nga gisaad kanila sa Ginoo. Verse 8, mauusab kini ang gibuhat sa inyong katigulangan sa dihang gipaadto ko sila sa Kadesh Barnea aron pagsusi sa maong dapit. Verse 9, kay human sila mahiadto sa walog sa iskol og nasusi na nila kini, gihulhugan nila ang katawhan sa dili pag-adto sa maong yuta nga giisaad sa Ginoo kanila. Verse 10, tungod niini nasuko ang Ginoo og nanumpa sa pag-ingon, kadtong mibiya sa Ehipto nga nagpanuigon og 20 og pataas, dili makaadto sa yuta nga gisaad ko nga ihatag kang Abraham, kang Isaac o kang Jacob, kay dili man hingpit ang ilang pagsunod kanako. Verse 12, si Caleb anak ni Jephonih nga taga Kina og si Josue nga anak ni Nun, mao lamang makaadto kay hingpit man ang ilang pagsunod kanako. Okay, so verse 13, misilaob ang kasuko sa Ginoo batok sa Israel, busa gipasaag-saag sila niya didto sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig, hangtod nga nahurot nagkamatay ang tanan nga nakasala sa Ginoo. 14, karon kamo na usab ang mipuli sa inyong katigulangan. Dautan kamo og nagdugang lamang kamo sa kasuko sa Ginoo batok sa Israel. 15, kung dili kamo mupadayon sa pagsunod kaniya, talikdan na usab niya sila sa kamingawan ug makaangin lamang kamo sa kamatayon nilang tanan. Okay, verse 16, unya miingon sila kang Moises, magtukod kami dinhig mga turil sa among mga karnero ug mga syudad alang sa among mga banay. Verse 17, apan muuban kami nga maguna sa katawhan sa Israel ngadto sa panggubatan hangtod nga mahiluna na sila sa tagsa-tagsan nila kadapit. Ang amo lamang nga banay maoy among ibilin sa kinutaang mga syudad aron mahilikay sila sa mga lumad nga lumulupyo sa maong mga dapit. 18, dili kami mo pauli hangtod nga ang tanang Israelita makapanag-iya na sa ilang bahin sa yuta. Verse 19, dili na kami mangayog bahin sa yuta tabok sa Jordan, kay gibahinan naman kami yuta dinhi sa sidlakang bahin sa Jordan. 20, busa giingnan sila ni Moises, tugutan ko kamo sa paghimo niini basta muuban kamo sa panggubatan. 21, og motabok kamong tanan sa Jordan ug dili mo pauli hangtod nga maabog na sa Ginoo ang tanan niyang kaaway. 22, ug mailog na sa hingpit ang maong yuta. Human niini makapauli na kamo nga wala nay tulubagon sa Ginoo ug sa Israel ug mainyon na gayud kining dapita.
23, apan kung dili ninyo kinibuhaton makasala kamo sa Ginoo ug dili gayud kamo makaikya sa silot sa inyong sala. Verse 24, pagtukod kamog mga syudad alang sa inyong mga banay ug mga turil alang sa inyong mga karnero apan pagkahuman niini tumana ang inyong gisaad. Okay, so verse 25, mitubag ang mga kaliwat ni Ruben og ni Gad, tumanon namo ang imong mga sugo. 26, ang among kabataan, mga asawa, mga karniro, ug tanan namong kahayupan, magpabilin dinhi sa mga syudad sa gilid. 27, apan kaming tanan nga gitawag aron mahimong mga sundalo sa Ginoo, mutabok sa Jordan o muadto sa panggubatan sumala sa imong mando. Verse 28, busa gipahimangnuan ni Moises si Eleazar nga pari, si Josue nga anak ni Nun ug ang mga pangulo sa mga panimalay sa mga banay sa Israel. Miingon si Moises, verse 29, miingon si Moises, kung ang mga kaliwat ni Gad ug ni Ruben mutabok sa Jordan uban kaninyo ngadto sa panggubatan ug mailog na ninyo ang maong yuta, ihatag kanila ang yuta sa gilid. Apan kung dili sila mutabok sa Jordan, hatagin ninyo silang bahin didto sa yuta sa Kanaan. Verse 31, og miingon ang mga kaliwat ni Ruben og ni Gad, tumanon namo ang giingon sa Ginoo. Mutabok kami sa Jordan ngadto sa Kanaan, apan kining dapita maoy among pangayoon, ingon nga among bahin. 33. Busa gihatag ni Moises ngadto sa mga kaliwat ni Gad ug ni Ruben ug sa katunga sa banay ni Manases nga anak ni Jose ang gingharian ni Sihon nga hari sa mga Amorihanon, ingon man ang gingharian ni Og nga hari sa Basan, lakip ang mga syudad niini og ang mga kasikbit nga mga dapit. 34-36, gitukod pag-usab sa mga kaliwat ni Gad ang mga syudad nga kinutaan og may mga turil sa mga karniro, Dibon, Atarot, Aroer, Estratusan, Itrot, Sofan, Jaser, Jebaa, Beth-Nimra, og Betaran. 37, gitukod pag-usab sa mga kaliwat ni Ruben ang Heshbon, Eliale, Kiriataim. 38, Nebo og Baalmeon. Ang maong mga ngalan gipangilisan og ang Sibma o gihatagan nilaglaing mga ngalan ang mga syudad nga ilang natukod. Okay, verse 39, ang mga kaliwat ni Makir nga anak ni Manases misulong sa gilid o giilog nila kini gikan sa mga Amorihanon. Verse 40, busa gihatag ni Moises kang Makir ang gilid og didto na magpuyo si Makir. 41, sa laing bahin si Jair, laing anak ni Manases, misulong sa kabalangayan sa gilid og nailog nila ang maong mga balangay o ginganlan niyag Habat Jair. 42, Sinuba misulong usab sa kinat og sa kabalangayan niini og iya kining ginganlag Noba. Agig pasidungog sa iyang ngalan. Amen. So mao kadto ang chapter 32 igsoon. Apan naapatay mga pipila ka mga minuto, no? Gamay pa atong nagamit. So, ato ang padayonon hangtod sa chapter 33, no? So, padayonon nato igsoon. So, kini sa chapter 33, mao ang panaw gikan sa Ehipto ngadto sa Moab. Okay, paingon na sila sa Moab, no? Verse 1. Daghang dapit ang gihunungan sa katawhan sa Israel sa pagbiya nila sa Ehipto, pinanguluhan ni Moises og ni Aaron. Verse 2, gilista ni Moises ang ngalan sa maong mga dapit gikan gayud sa sinugdan sumala sa mando sa Ginoo. Verse 3, didto sila manukad sa Rameses sa
15 nga adlaw sa unang bulan. Malipayon silang mibiya sa Ehipto, sinaksihan sa mga Ehiptohanon samtang nagkapuliki paglubong ang mga Ehiptohanon sa ilang mga panganay nga anak nga gipamatay sa Ginoo ug human pahiaguma sa Ginoo sa iyang kapungot ang ilang mga Dios. Okay. Verse 5, gikan sa Rameses miadto sila sa Sukot ug nagkampo didto. Verse 6, og gikan sa Sukot miadto sila sa Itam nga daplin sa kamingawan. Verse 7, unya mipaingon sila sa Pihahirot dapit sa sidlakan sa Baal Sipon ug didto sila magkampo atbang sa Migdol. Okay, verse 8, unya, gikan sa Pihahirot, milata sila sa dagat paingon sa kamingawan ug mipanaw sila sulod sa tulo kaadlaw sa kamingawan sa Itam ug nagkampo sila didto sa Mara. Verse 9, unya gikan didto miadto sila sa Ilim, diin may 12 ka tubod sa tubig ug 70 ka palmira ug nagkampo sila didto. Ug gikan sa Ilim, nagkampo sila daplin sa dagat nga pula. Verse 11, ug gikan didto miadto og nagkampo sila sa kamingawan sa Sin. Verse 12, gikan sa Sin mipaingon sila sa Dofka og nagkampo didto. Verse 13, unya gikan didto miadto sila sa Alus ug gikan sa Alus nagkampo sila sa Rephidim, diin wala sila'y nakaplagang tubig nga mainom. Verse 15, gikan sa Rephidim didto sila magkampo sa kamingawan sa Sinai. Verse 16, gikan sa Sinai miadto sila sa Kibrot Hataaba. Verse 17, og unya gikan didto nagkampo sila sa Hasirot. Verse 18, gikan sa Hasirot nagkampo sila sa Ritma. Verse 19, o gikan didto nagkampo sila sa Rimon Peres. Verse 20, gikan sa Rimon Peres, nagkampo sila sa Libna. 21, unya miadto sila sa Risa ug nagkampo didto. Verse 22, ang sunod nilang gikampuhan mao ang Kihilata. Kihilata. Verse 23, gikan didto miadto sila sa bukid sa Sifer. O gikan sa Sifer miadto sila sa Harada. Unya gikan didto miadto sila sa Makhilot. 26, ang sunod nga ilang giadtuan mao ang Tahat. 27, o gikan didto miadto sila sa Tira. Gikan sa Tira miadto sila sa Mitka. Unya miadto sila sa Hasmona. 30, gikan didto mipaingon sila sa Mosirot. O gikan sa Mosirot miadto sila sa Beni-Haakan. 32, unya mipaingon sila sa Hirhagidgad. Okay, 33, o gikan didto miadto sila sa Jutbata. 34, og unya sa Abrona, gikan sa Abrona miadto sila sa Esyon-Geber. Og unya mipaingon sila sa kamingawan sa Sin. Mga tao ang Kadesh. Gikan didto miadto sila sa bukid sa Sinai duol sa utlanan sa Idomia. 38, unya si Aaron nga pari miadto sa bukid sa Hur, sumala sa mando sa Ginoo ug namatay siya didto. Unya kadto nga adlaw sa ikalima nga bulan sa ika-40 ka tuig, sukad sa pagbiya sa mga Israelita sa Ehipto, sa pagkamatay ni Aaron, 123 ang iyang panauigon. Okay, so namatay si Aaron, 123 years old. Okay, verse 40. Unya ang Kanaanhon nga hari sa Arad nga didto magpuyo sa Negev, nakabalita sa pag-abot sa mga Israelita. 41, niadtong higayuna ang katawhan sa Israel gikan pa sa bukid sa Uhor ug didto magkampo sa Salmona.
Okay, verse 42, unya gikan sa Salmona miadto sila sa Punon. O gikan didto miadto sila sa Ubot. 44, gikan sa Ubot miadto sila sa Iye Abarim nga sakop sa Moab. 45, gikan didto miadto sila sa Dibon-gad. Dibon-gad. 46, gikan sa Dibon-gad miadto sila sa Almon Diblataim. 47, og nagkampo sila sa kabukiran sa Abarim at bangsa Nebo. 48, gikan didto mipaingon sila sa kapatagan sa Moab, daplin sa suba sa Jordan, sa Jericho. 49, nagkampo sila daplin sa Jordan gikan sa Beth-Hisimot hangtod sa Abel Satim sa kapatagan sa Moab. So, ito na sila sa Moab, no? Verse 50. Unya, giingnan sa Ginoo si Moises samtang didto siya sa kapatagan sa Moab, daplin sa Jordan at bangsa Jericho. Sultihi ang katawhan sa Israel, nga inigtabok nila sa Jordan ngadto sa Kanaan, kinahanglan nga hinginlan nila ang tanang lumulupyo sa maong dapit ug dugmokon nila ang ilang mga kinulit nga larawan nga bato, no? Dugmokon ang tinunaw og hinulman nilang mga larawan og panglumpagon ang ilang mga halaran ngadto sa kabungturan. Okay, 53, kinahanglan usab nga panag-iyahon og puy-an ninyo ang maong yuta kay gihatag ko man kini kaninyo. Kinahanglan nga magripa sila kun hain ang mahibahin kanila. Ang banay nga daghag mga sakop bahinag dako og ang jutay rag sakop bahinag gamay. Ang dapit nga matungnan nilag hulbot inigripa maoy maila. Kay sa banay diin ang usa ka tawo mahisakop adto siya bahini sa yuta nga maoy bahin sa maong banay. Okay, 55. Kinahanglan nga hinginlan nila ang mga lumulupyo sa maong yuta kay kundili mahimo silang mga tunok sa inyong mga mata o kilid o maghatag kaninyong kasamok. 56. Gawas pa ni ana kundili ninyo sila hinginlan, buhaton ko kaninyo ang ako untang buhaton kanila. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Okay, praise God, no? So, nahuman na to ang chapter 33, chapter 32, o chapter 33 karong adlaw. So, glory to God. So, salamat kaayo igsuon nga imo kong giubanan sa atong pagbasa sa pulong sa Dios gikan sa chapter 32 o chapter 33 sa libro sa Números. So, igsoon, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. I pray nga ang panalangin sa Ginoo kanunay nga magsunod kanimo, no? Sa giingon pa sa chapter 23 sa Psalms 23, I think 6, no? Surely goodness and love will follow you all the days of your life, and that you will gonna dwell in the house of the Lord, no? Kay ikaw nagatinguha man, no, nga maminaw sa pulong sa Ginoo. So, igsoon, hangtod sa sunod higayon, kita na usab kita. Salamat kaayo, dalaygon ng Dios. Amen.